Ilahog sa ang karaang pulong Cebuano Binisaya. Ang karaang pulong Cebuano Binisaya nga atong makatunan karong adlaw mo ang pulong kasikbit. Ingon si Jesus dito sa Ebanghelyo karon. Bangad to kita sa kasikbit nga mga kabaranggayan or sikbit nga mga balangay. Unsa may sikbit? Sikbit means gaduol ba, gatapad. Nailaing word ana sa Bulanon, nait. Kanug mo mga tiguang, nait may giyuta ana fader. O ganait nga ni gatapad, imong yuta o akong yuta ga tapad. Kasikbit gani, kanang adjacent barangays. Adjacent place. Muna'y kasikbit. Sa ato pa, kining balilihan, example, Del Carmen Norte maning simbahan na sakop. Sa may kasikbit nga mga barangay sa Del Carmen Norte, of course, Del Carmen Sur, Del Carmen Oeste, o Del Carmen Este. Kini mga lungsod, mga barangay sa balilihan, tinukod mo ni sa Makatsila. So, kinatsila po angan, labi na sa poblasyon. May poblasyon nga barangay sa balilihan. Maumana, ang poblasyon din is upat ka barangay. Este, Oeste, Norte, ug Sur. Puro Del Carmen. In honor of the Blessed Virgin Mary, Our Lady of Mount Carmel, nga may patron sa balilihan. So, ugatapad ding baryo mo na yung mga kasikbit nga barangay. Nait. Kasikbit nga ni gaduol gatapad. Kasikbit gamita na. Kaya wala na ko kadungog o mga tao nga mayon og kasikbit. Ilahog sa iri karang pulong Cebuano Binisaya.